sir gito ang drug cruiser dihang bisukol sa kapulisan atol sa usa ka buy-bust operation. Anak nga may patay sa iyang inahan dito sa Bohol, nadakpan sa iyang itaguan sa Pasil dinhi sa Sugbo. Mga outsourced medical employees sa mga ospital sa lalawigan maabsorb isip mga job order employees sugod Enero 1 apan ang dili maapil sa listahan way labot. Mga sundalong Koreano nangabot sa Sugbo alang sa pagtabang sa pag-ayo sa naguba sa bagyo. Sugod na og kahalin ang mga lingin nga prutas alang sa mga palihi karong bagong tuig. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilog Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sunod semana tagbo natong tanan ang bagong tuig ug subay niini nahimo ng tradisyon sa mga Pilipino nga magbutang og mga lingin nga prutas sa lamisa dungan sa pagsugat sa New Year. Dunay uban nga kumpletohon gyud ang 13 ka klase niini. Bisan pa man sa maong tradisyon, posibleng dunay uban nga dili una mo obserbar niini kay matud sa mga manindahay ug prutas gawas nga mas taas ang presyo na matikdan nga mas nihit ang palit niini. Jinky Barrio, sugin nimi. Upat ka adlaw sa di pang bagong tuig, nagsugod na og pamalit og lingin nga prutas ang mga tao dinhi sa Tabo sa Banay Maidan, Osmeña Boulevard. Matud dinang Eutemia, sayo siyang namalit aron di maabtan sa pagdasok sa mga tao inig petsa 30 ug 31. Apan itandi sa uban nga 13 kalingin nga prutas ang ibutang sa lamesa inig New Year's Eve agig palihi, sinang Eutemia ug Magdalena tagtulo ka klase sa prutas ra ang gipalit. Matud nila, di sila hilig magtuo-tuo sa mga palihi. Samok na kayo sa 31, dili lang nako kumpletohon. Parihara. Ganahan lang ko tulura dyan, kanang dili pare. Kapag tulura, kanang mansanas, grape, o hadili kita ka-afford. Apan di gyud mo paltas sa naandang tradisyon sa mga Filipino, sinang Junela nga kumpletohon ang 13 kalingin nga prutas nga ibutang sa lamesa. Mas labing mas maayo gyud ug sundon gyud nato ang naandan natong tradisyon kay mao gyud ay naandan sa una pa yung panahon. Matud sa mga tindera ug prutas, dunay pagsaka sa presyo karong panahona, labi na kay bag-o lang naigo ang nasod sa bagyong Yolanda. Nihit matud pa ang supply sa mga prutas karon. Kaya sa mamalit pero ang prutas ang iyang presyo magsigid sa saka kada kuan ningon aron mga season nga kanang New Year Christmas na magsigig na siya saka kay alibay na ka ng murag nihit siguro ang iyang kuan sa siguro mo nang murag musaka sa dang insik doon na sa gyud mamalit siya. Gilauman nga mas musaka pa unya ang presyo sa mga prutas sunod semana. Jinky Barrio, News 5. Pangu sa Integrated Provincial Health Office, subling ni pahimangno sa mga Sugbuanon nga maglikay gyud sa mga pabuto karong bagong tuig aron dili na madugangan pa ang mga biktima natong pagsugat sa Pasko. King Perez, Sugilimi. Malaumon si Integrated Provincial Health Office Head Cynthia Hinoso Langgo nga magpadayong menu sa mga mabuthan karong bagong tuig, humanasayran nga dili daghan ang nabiktima sa pabuto pagsugat sa Pasko. Kay mahal ang pabuto matud ni Hinoso Langgo nga mao kini nakababag sa menos nga pagpamalit niini karong tuiga. Bisan pa nga andam ang 16 ka mga tambalanan sa probinsya ubos sa Kapitolyo, matud ni Hinoso Langgo nga kutobra sa pagtambal og minor burn sa mga tambalanan kay kuwang kinig ekipo. Burns we have, no? Ayaw lang na extensive kay we really have to refer kay for the kanang dangerous complications of extensive burns, no? Some might need or even orthopedic interventions kung ma-involve na ang atong mga tendons, kana nag-connect bitaw sa atong mga muscles to the bones, medyo deeper na ganyan na mga blast injuries, and they will have to be referred due to bigger centers, in particular. Sama sa gubang nga plaka, balik-balik sa pahimangno ang IPHO head nga maglikay na lang sa paggamit og pabuto.
mananaw na lang tag fireworks, na siguro basin sa simbahan o sa mga munisipyo ba. So everybody gathers there to welcome the New Year. King Perez, News 5. Mga sundao gikan sa South Korea, mibayad silang utang kabubuton sa mga Pilipino kinsa mitabang kanila panahon sa Korean War ni atong dekada 50. Mga 500 ka mga sundao nang abot din sa Sugbo ug magpabilin din sud sa katuig alang sa pagtabang sa rehabilitation sa mga lugar nga naigo sa bagyong Yolanda. Andrea Patenia, Suginlimi. Bisan ug milabay na ang petsa 25, adunay belated Christmas gift nga nadawat ang mga Pinoy kaganihang buntag. Miabot ang duha ka Navy ships gikan sa Republic of Korea sakay ang kapin duha ka gatos kasakop sa Korean Army, Marines ug Navy aron motabang sa rehabilitasyon sa mga nangagusbat nga panimay sa Leyte tungod sa bagyong Yolanda. Pasado alas 9 kaganihang buntag, midunggo ang barkong Song In Bong ug Piro Bong dinhi sa Cebu International Port. Sakay sa maong barko, ang mga ekipo nga mo'y gamiton sa reconstruction sa mga nagubang struktura sa Leyte. Samtang karong hapon, dugang sab nga kapin 300 ka mga sundalo ang niabot, luwan ang commercial plane dinhi sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base. Kauban sab nila si South Korean Ambassador Lee Hyuk. Usa ka welcome ceremony ang gipahinungod alang kanila gikan sa mga sakop sa Central Command ug sa Cebu Korean Community. Mubalik pagsakay ang tanang kapin 500 ka mga sundalo sa ilang Navy ships karong hapon aron paglawig padung sa Tacloban alang sa ilang rehabilitation project. Magpabilin sila didto sud sa usa ka tuig ug gani adunay plano nga mo-extend pa sila. Definitely they will be staying longer because they are in for reconstruction and rehabilitation. For the construction, medical mission, some educations, and others. Matod ni Ambassador Hyuk, ang pagtabang nila karon mao ilang pamaagi sa pagpasalamat sa mga sundalong Pinoy kinsa mitabang sab kanila atol sa Korean War ni atong 1950. Filipino soldiers sacrificed their lives to protect Korea. And now we are here. Now the Korean troops are here. Not to fight in the war zone, but to help the disaster-hit areas in recovery and rehabilitation. Korea has feeling to blood utang in Philippines. Based on year 1950, in Korea War, the Philippine military was in Korea. They helping to Korea also. Samtang pagpasalamat sab ang gipadayag ngadto sa mga sundalong Koreano. Of course, I feel very happy and maganda yung response ng ating mga allies, yung ating mga friends from the other navies and other armed forces. It only shows that indeed Philippines is loved by the international community. Tuod nahimong suki sa mga trahedya ang Central Visayas karong tuig 2013. Apan inay nga magsigig reklamo ug mag-uol, angay sabtang magpasalamat tungod kay taliwa ning maong mga katalagman, wa gitabyae ug kalimti sa nagalain-laing mga grupo ug mga leader sa ubang nasod kansang way puas nga mibuo og hinabang alang sa Pilipinas. Andrea Patenia, News 5. Abunda o padayong nagabot-abot ang mga hinabang alang sa mga evacuees nga gipahiluna sa 10 cities sa SRP. Kaganinang buntag ang Banay nga King uban sa Juanito King Foundation mipahigayon og gamayng party alang sa mga bakwit. Ang mga bata nakadawat sa pinaskuhan nga mga duwaan. Ilang gisawan ang usa ka salo-salo o giapuran og mga hinabang. Salamat jud kayo ninyo kay wala jud mo ni kuan ni tigil jud og kanang panhatag sa amo nagkanang jud busog na jud ni ato. Salamat jud kayo lagi kay nitabang sila namo wa sila ni kuan namo bana ni stop og panghatag. Salamat jud kayo mga buotan jud kay sila. God bless you.
Gobernador Junjun Davide nang hinaot nga sugod karong sunod tuig makapokus na siya sa mga priority sa iyang administrasyon ug dili na madistract sa mga katalagman. Gawa sa iyang gisaad sa iyang kampanya, lakip sa hatagan ug pagtagad sa iyang pamunuan mao ang disaster preparedness. King Perez, Sugin Limi. Inasa one of the mga kalamidad. Giangko ni Governor Junjun Davide nga nakaapekto gyud sa iyang pamunuan sud sa 5 kabuan karong tuiga ang nagsunod nga katalagman. Kini ang 7.2 magnitude nga linog niadtong Oktubre ug ang bagyong Yolanda sa miaging buwan. Diin gibana-bana nga gikinahanglan ng dulan 27 bilyones pesos alang sa rehabilitasyon sa kadaot nga nahimo niini. Nang hinaot ang gobernador nga dili unta makasinati og laing katalagman ang Sugbo sunod tuig, hilabi na nga padayon pa ang pagbangon sa mga biktima sa milabay nga mga kalamidad. Tinguha sa gobernador nga matutukan niini sunod tuig ang mga prioridad sa iyang pamunuan nga gisaad niya panahon sa pagpangampanya. Lakip niini ang panglawas, food security, edukasyon, small business enterprise ug turismo. Atala na yun yung full focus kaya kinaman na medyo na-distracted because of the calamities. Sunod tuig na sa kapin 109 million pesos sab ang gigahin sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council isip pagpangandam o pagresponde sa mga kalamidad. Palabihon sa gobernador ang disaster preparedness hangtod sa barangay level, human na sinati sa lalawigan ng super typhoon. We hope to be really better prepared sa piling mga disasters. Most of na akong i-emphasize po yun sa ating mga barangay captains when they prepare out na magalang priority ang disaster preparedness. Okay. King Perez, News 5. Nunot sa taho nga adunay mga nasakit sa Family Rebuilding Center, matud sa Department of Health Region 7 nga walay angay ikaalarma. Kanunay sab nga nagmonitor ang Health Department sa maong mga bakwit sa maong lugar. Jinky Bargio, Sugin Limi. Namatikdan sa News 5 nga ubay-ubay sa mga namuyo sa Family Rebuilding Center dunay gihambin nga mga balatian sama sa hilanat, ubo ug sipon. Ang labing uwahing kaso mao ang anak ni Noy Federico nga gikumbulsyon ug wa pa matino kung unsay hinungdan. Matod sa Department of Health, ilan ang gimonitor ang mga gipangmo sa lawas sa mga evacuees. Apan gipasabot sa DOH nga tungod sa panahon mao nga hinay ang resistensya sa mga tao ilabi na sa mga bata. Ato sa hanyoon ang atong mga kanang taga City Health Department nga og mahimo ato ang monitor dito ang kuan ilahang medical teams para maasikaso dayon ang kung na mga reklamo. Ang DOH-7 nagpahimutang na daan kaniadto og surveillance in post-extreme emergencies and disasters (SPEED) nga maoy moatiman sa mga bakwit nga nagmasakiton aron dili mahimong epidemya. Dugang ni Dr. Medalla nga ang mga sakit-sakit karon sa Tent City dili ang ngayang ikaalarma sanglit normal lang kini nga balatian ning panahona. That's the usual bation karon sa klima karon kani ang among kauban dinhi sa buhat dinhi sa ato ang buhatan ipang-ubom sa gani because ang exposure yun niya tungkol sa daghang mga aktibidades mag-overnight ang atong pag-stay muna nga usag ginis makaingon nga numulo ang atong resistance to the extent nga naaday mga respiratory infections. Jinky Bargio, News 5.